Kapin 200 ka pamilya sa Paknaan, Mandawi. I-relocate alang sa pagtukod sa Fort Cebu Mactan Bridge, mga katropa. Borbida paganindo ting projika. City Hall Report. Detalye sa report sa Aeronato kini pinagi sa pagpamati ni katropang Almi Mata. Live report. Yes, giandama karon sa Mandawi City Government ang relokasyon sa kapin 200 ka pamilya sa Barangay Paknaan nga maapektuhan sa pagtukod sa ikaupat nga tulay tali sa Sugbo ug Mactan. Sumala sa mga opisyal, ang bagong tulay magsilbing alternatibo nga agianan tali sa Mandawi City ug Lapu-Lapu City nga gilaumang makatabang sa pagpagaan sa trapiko o pagpaayo sa akses sa padulong sa konsolasyon ug sa kamerang bahin sa Sugbo. Gitanaw usab kini nga makapaligon sa koneksyon sa mga dakbayan sa Sugbo, Mandawi ug Lapu-Lapu. Ang Barangay Paknaan mao ang himuong sinugdanan sa 3.3 kilometros nga upat ka linya nga tulay nga dunay apil nga coastal road komponenta. Mga 205 ka pamilya kasagaran informal settlers ug mga biktima sa sunog nga nagpuyo karon sa lugar mo'y direktang maapektuhan sa proyekto. Ang tulay nga nagdagdag og kapin na 76 bilyon na pesos din gamiton sa bandulan 50 bilyon na pesos nga utang ubos sa Official Development Assistance sa Japan pinaagi sa Japan International Cooperation Agency. Tagi sa Department of Public Works and Highways nga sugdan ang construction sa Abril ning tuiga apan mihangyo ang syudad og dugang panahon aron makakonsulta pag-ayo sa mga apektadong residente ug matuman ang hustong preparasyon sa relokasyon. Mga katropa, alang sa mapahimsog sa panlawas, inimusan Thona Plus Gold alang sa nakahiusang Pilipino para sa Pilipinas. Kini yung katropa, Almi Mata, XFM News. XFM Report.